Hello. Part 2. Ikaduha ni nato nga kanang pagyawyaw diri sa social media. Bahala na ng mga bashers na to diha, kanang mga bashers na to diha nga mga kuan kayo gyud, mga ilabtanon kay bahala na mo diha. Oh. Pasuko na mo diha, bahala na mo basta kay ako na isorte gyud tinuod, no? Kay karon bago lang gyud ako mga ka-chat diri nga mga si FD ba, mga kuan kayo. Kay matod pa nila lay kuno ang mga pastor si pangwarta, sige dalag simbahan himo mga simbahan para makwarta. Sumti anong kamo mga pastor walay kwarta. Walay kwarta brad. Maging ubang mga pastor na miyahig pidikab, mga pastor ng uan na nangisda, no nanagat. Ano ba mga pastor na trabaho na mauban na nagtaon na manaon og mga aircon, mangayog mga refrigerator, mo na mga trabaho sa mga pastor kay para makapalit og bugas makaon. Nya dumi. Ang mga pare nakabantay mo na ay mga pare nga namiyahig pidikap. Nakabantay mo na ay mga pare nga nanagat. Ba wala di ba? Kay tuwa ra man nagsalig sa mga bayad sa mga tawo nga nagpakasal, na nagpalubong o na nagpabunyag, dito na nagsalig ang mga pare. May tinuod, walay pare nga nanagat. Uy, walay pare nga namiyahig pidikap. Pastora. Muna timan ininyo. So, naot nga kato mga sipdi ang kusog mo kuan, sulay mo simba sa amuhang simbahan para masayod mo unsay sitwasyon sa mga pastor brad sis. Sumuro na. Daghang salamat. God bless.